nga misa sa pasiuna nga awit. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo, ang ginumanaa ninyo. Sa kanimo. Maigsuon ning santos na misa uban sa ato mga tagsatagsa ka mga katuyuan. Magpasalamat kita sa Ginoo sa iyang kaayog dakong gugma, sa mga grasya nga atong nadawat, ilabi na sa gasa sa kinabuhi ug gasa sa pagtuo. Ato pong iapil sa tumapag-ampo ang atong mga kaigsuonan nga nabiktima sa linog, alam usab sila mga panginahanglan ug katuyuan. Aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinusulan ang atong mga sala. Itang tanan, nagakumbisal ako sa Dios nga magahom sa tanan, ug ganinyo mga igsuon, kay nakalapas ko na ko iyamot. Sa una-huna, sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kan Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, daadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen.
Sugihit ko ang akong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man nga kining alaw ni salig lamang sa kaayo mo. Kaluyan mo na, o Ginoo, ka nga amo kasalanan o gangang luwasa namong ipakanaog mo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Sa iyang mga tao din isayuta. Inoong Diyos ng itong hari, Diyos Ama at makagagahong sa tanaw. Simba kami kanimo nagapasalam, kanimo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag kang sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Ang mga santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ang labing halaton, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa iman sa Diyos sa Amahan. Amen. Himaya sa Diyos ito sa langit. Magambo kita, o Ginoo, ang among hinabang o mag-aagak. Himuang amo makinabuhi nga magbarugya sa mong gugma. O ang among gugma kanimo mulotawon ta diha sa mong kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Dios nga usa, hangtod sa kahangturan.
Kinutlog gikan sa ikaduhang pasahod sa mga hari. Niadto si Naanam sa suba sa Jordan, ug mitundlog siya makapito. Sumala sa isulti kaniya sa propeta sa Dios, ug nahiuli ang iyang pagpainit sama sa panit sa usa ka bata. Unya sinaanap ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug niingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawas sa Dios sa Israel. Busa dawata kini gasa ko kanimo. Apan mitubag si Eliseo. Ingon nga buhi ang Ginoo nga akong gialagaran, dili gayud ako modawat isang unsa. Nabugos sinaanam kang Eliseo nga dawaton niya ang gasa. Apan midumili si Eliseo. Unya sinaanam miingon, kung dili mahimo naghangyo ako kanimo, nga hatagan mo ako byuta nga madala sa duha ka mula kay sukad karon dili na ako muhalad ug halad nga punugon niya muhalad og mga mananap ngadto sa laing Dios. Ang tulong sa Ginoo. Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwa sa gawa. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwa sa gawa. Awiti ang Ginoo bagong awit, kay naging mo siya o katingalang buhay. Ang iyang tungkamot ug ang iyang balang bukto, nakakabuto ko daw ka na lang kaniya. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwa sa gawa. Ang Ginoo nagpaybalo sa iyang kaluwasan, sa tugan sa kanasuran iyang gipadayag ang iyang kataro. Hinumdumi siya sa iyang kaluy ug sa iyang kamatinod ano. Alam sa balay ni Israel. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwa sa gawa. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan, ngagimo sa atong Ginoo. Awiti nga malipayo ng Ginoo kamutan ng kayutan. Singgit kamo sa pag-awit, awitang pagdaing. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwa sa gawa. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Hinumdumi Hesus Kristo nga gibanhaw, nga kaliwat ni David, sumala sa mayong balita nga akong giwali. Nagantos ako ug gigapos gani og kadina sama sa usa ka kriminal tungod kay nagwali man ako sa mayong balita.
Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios. Aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Ang Ginoo manaka ninyo. Inutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, niagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, isugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus magtutudlo, kaloy iintawon kami. Nakakita kanila si Jesus ug miingon, lakaw ug pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, nibalik og nagdaig sa Dios sa kusog na tingog. Mihapa siya sa tila ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Unya mingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong maoray may nibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya si Jesus, tindog ug lakaw. Ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga binati ko mga kaigsuonan, katawhan sa Dios, o atong mga igsuon na nimba via online, ang atong mga suki, ang atong mga kaigsuonan nga naa sa gawas, kanatong tanan nga ani akaron, maayong buntag sa tanan. Ug ato na pagdayeg pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Paliw ko og lingi sa inyong tapad. Ingna nga ni mata ka sa linog gabi eh. After shock. Bitaw mga kaigsunan ko na ni Kristo.
Diay panultihon sa in English nga nobody is perfect. Naagi tayo mga apan, natay mga kahuyangan. Mga nga dili tanan perfecto. Bisan gani no, makita tag babae guwapa kayo, taas kayo, sexy kayo, pero nag-isa sa bukton itong kag ilok. Natay mga imperfections ba. Nagi tayo mga apan. Bisan gani no nga kamo nanimba karon, maayo kay taog postura siguro, maayo taog kahimtang pero naatay mga apan. Bisan ang kawali dinhi, ang pare, bisan nga bagutang og ligo pero naatay mga apan. Mayabag ta usahay, masipya ta usahay, naagi tayo mga imperfections sa orapan. Makita nato dinhi sa atong ebanghelyo nga kinaluoyan nga apan. Ang gitawag nato og mga tao, napulo ka mga tao nga sanlahon. Wala pa man mo nakita naman mo. I'm sure ang uban ninyo nakakita na og mga sanlahon. Kay curable naman ang sanlaron. So daghan ang mga naayo og sanla. Bisan mo ato mo og kanang Cebu na sa Konsolasyon na leprosarium diha. Dito pud sa Palawan na apod dito. Unsa ka pait ang usa ka tawo nga adunay sanla. Kinalisuran. Eh di man ta makabantay no, na kay sakit nga sangla, di ka makabantay sa imong lawas nga ang kasagaran ng ubang parte sa imong lawas magkahinay-hinay na o kawa o katangtang. Eh di maka-feel ana tungod sa sakit bitaw sa imong murag magnam ang imong lawas man nga. Hinay-hinay na rekutpot o kaon ang mga parte sa imong mga lawas. Ang uban wa nay ilong, wa nay dalunggan, ang uban mga tudlo nangawa na kay ikaon sa sanla. Pero sa dili ta ka maka-feel kay ano man mura magmagnama ang ilang lawas ni ana. Di ba dito'y usa ka kulitaw nga nitanaw og sini. Kasaptang nagtanaw siya og sini, iyang gihikap ang iyang paa ba. Wa man ko'y ma-feel. Mo tong hala pasig na ako'y sanla ni. Iya gyapon gihimas-himas ang iyang paa, wa gyapon siya ma-feel. Madugay iyang gikusi ang iyang paa, wa gyapon siya ma-feel. Misingkit siya sud sa sinihan. Hala, pagbantay mo kay na ako'y sanla. Isagpa sa siyang katapat nga babae, sakit nga sanla nun. Wa kay ma-feel kay ako mang paa mo gihikap. Ngano ka mo reklamo? Siya, guwapo man ka. Nga na, no? Lagi tayo mga gitawag o kanabang sanla nga sakit. Unsa kalisod, atong nadungog sa ebanghelyo karon nga nisinggit ang mga sanglahon na po sila kabuok. Nisinggit sila, magtutudlo, kaluy iintahon kami. Ayuha intahon kami. Kaysa kaniadto sa panahon ni Jesus, kaya pa may tambal ang sanla kaniadto. Hugaw kay mong lawas. Kunya makatakot pag yun. So kung naakay sakit nga sangla, sinalikway ka sa imong pamilya, sinalikway ka sa simbahan, o sinalikway ka sa katilingban. Pait kaayo. Nagsakit pa sila, gisalikway pa sila. Kunya gawas ni ana, utangan pa gyud sila mga tililing-tililing din sa ilang lawas. Ang uban kwintasan o mga tilata or kanang mga tililing kay aron nga pagtimaan nga kung naa na sila mutingog man to. Kung mutingog na to sa ato pa ang mga tao makabantay la na isang lahon manghawa ta, managan ta kay matakdan unya ta. Mo na kapait. Mo na nga dili gud sila makaduol sa katilingban bisan gani sa ilang pamilya, sinalikway. Least, lost, and last ang gitawag natong mga sanglahon sa panahon sa Ginoo. Mabit na sa ebanghelyo, nisinggit sila. Nganong nisinggit sila kay layo man si Jesus, dili man sila pwede mo duol. So diyan nakita nila si Jesus nga milapay diha. Atubangan nila pero layo, nisinggit. Mabit na ipulong sa nisinggit, magtutudlo, kaluy iintahon kami. Kay di naman gyud sila kaduol. Mo to ang ingon ni Jesus, lakaw kamo adto sa pari upahiling kamo sa pari. Pero samtang naglakaw sila, nagpanaw sila padung sa pari, nangaayo sila. Kaya sa pagkaayo nila, kinalipayan sila. Pero ang nakapait, kay na po sila nga naayo, ang nibalik, pinakabuok, usara kabuok. Miluhod sa tubangan sa Ginoo, nagpasalamat og nagdaig sa Dios. Mo to ingon si Jesus, asa man ang siyam. Basig nag-celebrate na siguro to kay naayo man. Pero usara gyoy nibalik kang Jesus aron sa pagpasalamat. Kung atong itandi bitaw ang atong pagtuo sa Ginoo,
Mabitaw nagiulagway sa ebanghelyo kaniadto nga ang atong pagtuo sama sa liso sa mustard seed. Gamay ra kaayo, pero hinay-hinay ni gitanom mudako kini kumubunga nga dako kayo nga kahoy. Ug maupod sa atong kinabuhi og pagtuo, inanay. Kay ba mo inanay mga batan-on? Wala ni sa kasabot og inanay, no? Anam-anam or hinay-hinay. Ang kinabuhi sa tao, inanay usab ug ang pagtuo sa tao, inanay, hinay-hinay. Dili kalit o dili diretso. Muagi gyud sa hinay-hinay o inanay nga proseso. Kana bitaw magnegosyo mo, dili man mo diretso og magtukod og mall. Muagi pa man mo mamninda pa mo pinaypay og saging. Mamaligya pa man mo mga kabtangan aron makapuhunan mo. Ang uban mamaligya og yuta aron nay puhunan. Ang uban mga asawa ilang ibaligya ang ilang bana aron nay puhunan sa negosyo. Ibaligya na ko ni bana pader kay panuway ning dako. mas so yung ana pa hinay-hinay. Apoy uban sa relasyon hinay-hinay pod. Makabantay mo ana nga usa nimo sukton kamo mga babae, usa niyo sukton ang mga lalaki, hinay-hinay, inanay ninyo pag-ila. Pero susod sa upat siguro 5 ka tuig di pa niyo mailhan ang inyong pana. Inyong gipakaslan pero sa dihang nakasal na mo na po'y lain nga batasan nga ngitungha wala man ni kaniadto sa uyab pa mi. Kaya karon na minyo ni na man ni nga masuko man ni akong bana o pukawon o kadlawon. Dili naman day ni mo hukad o ang kusawa, di man day ko niya lutuan, o di man day ko hukaran niya o pagkaon. Sa uyab nga sweet pa man kay ni. Pero karon na uyab na anak minyo na mi inanay. Pero mao lagi na nga dili na ingon nga imo nang buwagan kay naggawas ang iyang tinuod nga batasan. Kun dili hinay-hinay pud nimo pagsabot ang imong bana kay imo man ang gipakaslan, ang imong asawa kay imo man ang gipakaslan. Mao pud sa pagtuo inanay. Ug mao nay nahitabo sa mga sanglahon. Nga diin, una ang pagtuo, ug ikaduha, pasalamat. Nga tungod silang pagtuo, naayos sila. Pero ang pagpait, usare, nagpasalamat. Sa ato makarelate man tani ani. Nga kabit ang makadawat ta og grasya. Di ba, kasagaran yun nato din Magpasaka mo og pamisa, pasalamat. Labi na sa kanang anniversary ninyo, wedding anniversary, magpasalamat ka mo sa gasa sa relasyon o gasa sa gugma mo no magpasaka kay pag magmisa. Ako madungog man ang mga pamisa dito sa kumbento, lamtong mag-ilis pa ko. Makadungog ko sa mga pamisa. Salamat sa relasyon, Santissima Trinidad, salamat sa gasa sa kinabuhi. Mo bitang mag-birthday ta, magpasalamat kita sa Ginoo. Musimba kita, bahalag wa mo ihalad nga pamisa dinibas na kay musimba ta, pasalamat na sa Ginoo. Kani adto bitaw sa bata kami gianad ni og kana bitang pamisa sa among ginikanan. Among lola may nagtudlo ni ini. Atagan na niya 5 pesos magpamisa sa simbahan. Pamisa gasa sa kinabuhi, ya pamisa nga nahuman ka og eskwela grade 6. Hangtod nga nag-high school mi mao pud ang among naandang nga magpamisa kini sa una. Ihatagan mi og kwarta sa among ginikanan pamisa. Pero kanang high school may makatigom-tigom may mo gahin gyud may balag 5 ko og 10 pamisa sa gasa sa kinabuhi birthday tagsara bitaw na. Usara ka tuig ka magpamisa. Antod nga nag-college may dako-dako na tag 100 na ang ipamisa. Ya, mo na nga karon na pari nako kinadakuan lagi ko magpamisa. Magpamisa ko og 3,000 og 5,000 for the gift of life. Pero ang nakanindot kay ako man gyapon mumisa, so ako gihapon ang kwarta. Mindset. Pero ana ba ang punto nga kita nagpasalamat gayud sa Ginoo. Gigrasyahan ta og daghang kay mga gasa sa Dios, pero usahay makawang ta sa pagpasalamat. Unang punto, nga diin sama sa mga sanglahon. Ang atong ang pagtuo mutungha dili sa kinabuhi nga hayahay, kung dili diha sa kinabuhi nga puno og pagsulay. Diha gyud mutungha ang atong pagtuo nga inanay, hinay-hinay. Ikaduhang punto, nga diin ang tao nga mapasalamaton, nakaila og maayo sa Dios. O bitaw na kita, kung nagrasyahan ta, kung nakaila ta sa Ginoo, magpasalamat kita. Pasidungog ta sa Ginoo, sa atong mahal nga Berhen, nga gigrasyahan ta, magpasalamat yun ta.
Mao bitaw na ang gibati sa usa ka sanlahon din sa ebanghelyo. Unsa iyang gesture or posture sa diyang niduol sa ni Jesus nga nagpasalamat, wala siya mobarog. Kung dili niluhod siya sa tiilan ni Jesus ug nagdaig nagpasalamat. Kay ngano man dako kayo niyang kalipay nga naayo siya. Kay wala lang siya maayo sa iyang physical nga kahimtang nga sanla, kundi nahibalik og naayo ang iyang relasyon. Kay nga naman, wa naman sa sangla sa ato pa, makaduol na sa siyang pamilya, makaduol na sa siyang katilingban, makahimamat na siya sa mga tao sa iyang palibot. Mao na iyang dako kay nga pasalamat. Kay gisas napasay sakit nga sangla, ang mga tao gisalikway siya. Dili siya kaduol. Sa ato pa nahibulag ug nabungkag ang relasyon. Karon nga nangaayo siya, wala lang siya maayo physically, pero in relation naayo siya kay makahimamat siya pagbalik sa iyang pamilya, makasimba siya balik sa ilang templo ug makahimamat pud siya sa iyang katilingban. Ug mao nay dakong grasya sa Dios kung aduna tay pagtuo. Ug tungod sa atong pagtuo, grasyahan ta, pasalamat ta sa Ginoo. Nakaadto man mo Palawan, no? Dito sa Palawan, iaging 1906 or 1907, dito gipamutang ang mga adunay sakit nga sanla. Unya, naabot ang panahon nga giduaw sila mga misyonaryo, mga doctors, nga mga volunteers, aron tambalan ang adunay mga sakit nga sangla. Pero naabot yun ang panahon nga na-discover yun nila ang vaccine or injection nga makaayo sa sanla. Mo to nga daghan ang nangaayo. Mo na kanang islaha, kanang gitawag og Collion Island sa Palawan. Kadong man or kadong na po na ang uban dito, no? Nga gitawag na karon nga island, the Island of Hope. Isla sa paglaom. Kaya nga naman ang mga adunay sakit nga sangla nga nahimutang dito, gipahilayo sila sa katilingban aron way matakdan na nga ayo sila tungod sa paglaom o tungod sa pagtuo. Ug mo na nga gitawag na og isla sa paglaom. Ug mao po na mga isuon nga matag-usa nato. Do wala tay sakit nga sanla physically. Pero nakabantay ta ang mga tao nga naa sa atong palibot, nagkahinay-hinay ug distansya nato. Kumikan siguro sa atong dili maayong kinaiya, pamatasan. Mo bitaw na pero nabi do istorya pater, ngano man ang uban pater nga natiguwang na wa magyapon maminyo. Napoy uban nga kana bang bata pa naminyo na. Unsa may explanation ni ana? Nanay po'y uban nga dugay kay maminyo, kay mamili pud lagi naong. Ningon ko nga ang gugma day wala man na sa naong, naa na sa batasan. Pero ang uban, imong tan-awon, naong palangdaan, wa nay batasan. Dili komedya no. Pero ing ana pa, nga diin tungod siguro sa atong batasan, mura tagisanla kay mga tao maglikay nato. Ug mao ni ang atong tuliron og limpyuhan, atong kumustahon ang atong kaugalingon o napapatay ni ining gitawag nato nga sanla. Nga tungod ni ini ni distansya ang atong sikataw. Ang tambal nini dili baksin kundi dili pagpasaylo o pagpaubos. Nga diin pinaagi ni ini mabalik na pud atong relasyon tungod sa atong pagtuo o magdahig o magpasalamat sa Dios, mobalik ta kaniya aron sa pagpasalamat. Amen. Manindog pagihom. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Kalalang sa Espiritu Santo. Siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay nahimong tao. Tungod kanato gilansat sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaantos siya namatay gilubong sa adlaw na banhaw. Matuman ang kasulatan. Misa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Wangiyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo. Ang Ginoo magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan sa Anak. Dungan sa Amahan sa Anak. Gisimba siya og himaya.
ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Kami sa pagkapanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa atong langitnong Amahan nga nahigugma kanato bisan unsa pa ang atong tinuan o kinsa mipahimutang kanato sa kagawasan diha ni Jesucristo. Ngadto kaniya muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa mga katawhan sa Dios sa simbahan, ngang atong makagahom nga Dios, magpanalangin sa tanan nga iyang gihatag kanato. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong mga ginikanan, ug sa tanan nga nagbaton og maayong kabubuton, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, masinati nato si Kristo, pinaagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaom, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawong nga pagsalig ug malaumong pagtuot sa Dios, taliwala sa mga mangitngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa Amahan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag ka nato nga namatay na, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Among mahigugmaon maghihatagong Dios tungod sa imo mga daghang hatag nga among nadawat. Itugot nga kami usab manghatag ug mopaambit sa uban aron magtubo kami sumala sa imong larawan ug sa hulagway sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ako ug iyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo nga maluluyon santo sa kining mga gasa, ug itugot nga ang amo mga espirituhanon nga sakripisyo maghimo kanamo nga gasa nga tunhay alang kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay umagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan uban kanimo hangtod sa kahangturan ug pusa. Uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa lang walay huno nga pag-awit. Santos, Santos, Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Ay doon ang nagaani sa ngalan sa sana nakahitasan o sa nakahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sa ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alam kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, ni pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto siya mga tinun-an o miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. No, nagasangyaw kami sa imo kamatayon. Ug nagpantala sa imo akaban
Panginoong Jesus, o sa imo Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo mong Papa, mga kaobispuhan ug sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga ani karon nga nagsimba ug nagdahay kanimo. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, labi na sa kalagsong mahinigugma nga among gipamisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluy ikaming tanan. Himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanina, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa pangamahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Namo na anak sama na lagi ay ko ang imong umabot ka na mo ang imong ginharian patumanang mo bago inisayutan Panginoon sa langit kalano namo sa matagad lang ihatag ka namo karon adlaw o pasayloan kami sa among mga sada. Sa mga nakasala kanamo kanyagi ko kami ulog sa pagsagay inunuad sa kami Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo among manunubos.
Ingharian ang gahumugang imaya sa ka ang tu. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi lang ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. O karon natong ipakita ang timaan sa atong panaginig sa unay, panagkait, peace be with you. Kami o sa Diyos na nagawatang sa mga sala kalibutan kami order sa kalibutan Hinimaong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O amahan nga gamhanan, ang lawas o tubo sa imong anak, maghimon ta nga makaambit kami sa iyang Diyos nung kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ato unang pasalamatan ang Santissima Trinidad sa mga grasya nga atong nadawat sa adlaw-adlaw. Inubanan sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen, Maria, mahal nga patron San Isidro Labrador. Atong tagaan og masipag. Ato usab pasalamatan ang atong atong tagaan sa masipang pakpak. Usab sa mga lay liturgical ministers, altar servers, lady servers, ug sa atong choir, inubanan sa ilang tiguyog ug kanatong tanan nga nitambong niining santos nga misa, atong tagaan sa atong tagsa-tagsa kakawalingong masipang pakpak. Choir sa sunod Domingo, Choir sa sunod Domingo, First Mass, Bachelor Choir, Second Mass, Abilinan Choir, Pilgrim sa sunod Domingo, First Mass, GSK Bachelor, Second Mass, GSK Abihilan. Pahibalo gikan sa Cemetery Commission, kalihunon sa umaabot Oktobre 18, 2025, alas 8 sa buntag, Alfreda Baguhin, Oligario A. Galon Sr., Jose Galon, Binancio Madelo, Charmin Rose Soriano, Restituto Virador, Prisca Malaran, Arvin Galis, Jocelyn Ladesma, Jeneline Balaba, Crisil Balaba, Eladio Magdayo, Luciana Galendez, Vicenta Galendez, Orabano Galendez. PPC, PFC, and Westfly meeting karong adlaw, human sa ikaduhang Santos nga misa adto sa atoang meeting hall. Daily Dawn Rosary, whole month of October 2025. Venue from St. Isidore the Farmer Parish Church to Round Barangay Tabuan, time 5 p.m. Daghang salamat sa nag-lead sa Dawn Rosary, sugod October 1 to 12. Call, Flores Di Mayo officers and members. Barangay Tabuan, senior citizens. San Isidro Chapel officers and members. CWL Tabuan Unit, Quadra Chapel and officers and members. SILP, Vic Formators, Galigar Chapel, officers and members. SILP, PLA, the High Chapel officers and members. Barangay Tabuan Women's Association, Tyson Chapel and Sitio Gawas officers and members. Tabuan Elementary School family, Anito Chapel officers and members. Tabuan National High School family, Barangay Kupa Chapel officers and members. Ug mao kani ang mulit sa Dawn Rosary para sa sunod simana, October 13 to 19, 2025. October 13, Monday, SILP Business Sectors, Candanas Ono Chapel officers and members, Fall officers and members of Barangay Candanas Ono. October 14, Tuesday, Barangay Tabuan, Barangay Official, Candanas Dos Chapel officers and members. Call officers and members of Barangay Candanas Dos. October 15, Wednesday, Barangay Tabuan BXW,
Catmon Chapel officers and members, Call officers and members of Barangay Catmon, care of Latifa, Colleen, and Catherine. October 16, Thursday, Barangay Tanod, Istaka Chapel and officers and members, Call officers and members of Barangay Istaka. October 17, Friday, Pasong Chapel officers and members, Call officers and members of Barangay Pasong. October 18, Saturday, Camboyo Chapel officers and members, Call officers and members of Barangay Camboyo. October 19, Sunday, Datag, Kambansay, and Mangnan Chapels officers and members, Call officers and members of Barangay Datag. Daghang salamat. Una sa tanan ato dayang pasidunggan ang atong mga kaigsuonan, ang Association of Senior Citizen coming from Barangay Pasiao, nakaping sila nga uniform karon as they celebrate their elderly Senior Citizen Week. Ato silang pasidunggan, ato silang hatagan sa masipang pakpak. Salamat sa inyong presensya. Update sa magpasalamat po kita sa atong Cemetery Commission nga diin gihawana na atong interior, makabantay mo labay mo dito, dako-dako na siya og hawan, no. Salamat sa pagpaningkamot sa atong Cemetery Commission. Hopefully basig maabot na to ang gipang order nila nga mga solar lights, mahinahinay na to og taod para mulandag na ang atong interior sa umaabot nga All Souls Day. Katapusan, aduna tay ginahimo nga Dawn Rosary mo atong i-mention ganina nga mga schedules o wa mo mga kabilingga, no. Pwede ta mo appeal sa atong Dawn Rosary, ari ra man pod motuyok anay nga balik simbahan nga humanon og tapuson og santos nga misa. Unya mao nga culmination ani karong umaabot nga Oktubre 30. Mao nga maghimo ta dinhi og Living Rosary diha sa Gawas. Paghuman ni ana tapuson na pod og santos nga misa. Hopefully masayo-sayo kay aron atong misa masugdan og 5:30. Meron uban makabalik pa og trabaho, no, kay ting trabaho pa man na ang mong adlaw. I-timing po na kay birthday po na nako para mausara ang painit ra. Si kwati ra kog pan. Bitaw. Aw gihangyo ang mga bata, mga gasaulog silang birthday o wedding anniversary sa pag-ari sa tubangan human sa katapusang panalangin. Manindog palihog. Ang Ginoo manaka ninyo. Ug manalangin kaninyo magahom nga Dios, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Tapos ng misa, dado nato ang gugmaw kalinaw ni Kristo.
Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasa. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawas.